tamis lugar sa among kaninunuan Magubani. Paano sa'yo kasulti nimo nga nakabalik ka diri sa inyong sa tawag ninyo ani diri? Mao ni ang lugar nga Magubani. Diri gid ko na tao, diri mi nagpuyo, diri mi nagdako. Among amahan, among abtan ri sa una. Siya gitoy isa sa mga pinakakugihan nga klase nga tao, sa klase mga tanom, mga humay kanang mga upland rice, ay mga lubi, mga saging. Nya tung panahon nga namatay among amahan, so, diri lugar rami nga tulo rami nagdula-dula kay wa mi lain nga mga silingan layo. Pero bisan palipay mi, diri po mi nag-eskwela gikan grade 1 taman grade 4. Kana magsaka lugsong mi anang kaingon dito sa bunga. Nay mga panahon nga wa mi sud-an, kuha lami dito sa Danau og igi, mingwit og bugwan samtang nagdungag ang among inahan diri. Nga na ka-enjoy ang among panahon kaniadto. Karon pila ka tuig ang milabay. Kita nako nga dako na gikaayo ang kausaban, bagnot na kaayo, wala nay atiman, wala nay tao nga magpakita diring lugar. Manang dili matokib sa pulong ang nagsagol na kong gibati, kalipay, kamingaw, kasakit sa dughan. Ug hunahuna ko unsaon siya nga mapalambo pagbalik, pero sa akong pagidaron ug sa akong kapasidad sa trabaho, imposible na nga mahitabo. Nang dili basta-basta ang akong gibati karon, nagsagol ang akong gibati, kamingaw, kaguol o kalipay. Kani nga lugar dako ng kalipay kay bisan kong tagsan lang maduaw pero ang kadumanan nagapabilin. Og lugar kini nga dili na pakikalimtan kay diri mi na nakahibalo kung sa ang matang sa kinabuhi, lisod ang managian, pero ang paglaban sa kinabuhi importante gid ay kunya dili mo surrender kuna nga kini nga lugar sa ni kadako nga handumanan sa kinabuhi atol sa kong pamilya nga abot na kong ipaambit sila ha sa kini lugar sa ni kalugar nga memorable kaayo para sa amo taas kayo kasaysayan ni nga lugar nga makapalipay kung nahunaon niya makapasubo pod makapamingaw kay tagsa na lang maanhian niya manghinaot lang pod ko sa inyo ha mga sumusunod ani lugar kay kalimtan pod mayong buntag o Magubani ni para nako kani nga lugar diri manay pinaka sentimental kaayo kung nahunaon kay diri mi nga dako diri mi nga tao. Tapos first time sab nga diri mi naka baton sa pagkakristohanon kay diri mi nasudlan sa nagsangyaw nang nya bilinhon kayo ni nga yutaag kay kabilin ni sa among gikan pa sa among mga kalululuhan hantod na sa among ginikanan manang malipay gid mi kung makabalik mi diri pa puyo o makabisita lang. Unsay kasulti niyo sa inyong amahan kaniadto nga moy giila nga baylan diri ning lugar? Para nako naka-observe naman gyud ko sa among gimbuhaton murag among giisip nga isa sa gyud sa tinuod nga baylan kay naagay daghang mga milagro nga yang nahimo. Nangantod karon among gyud respeto gani pwede pa nga masundog ang gimbuhaton nga mga pangtribo pero sa ngalan nga nagarespeto mi mahadlok mi gabaan manang dili mi basta-basta magsundog-sundog lang sa pagkabaylan to kay among amahan among giila nga sagrado ug balaan. Among gi-konsiderar kadto nga among amahan nga mao toy pinakalas nga baylan nga naagi tinuod nga pag-ila o pamaagi sa tradisyonal nga sistema na may mga magritual na pod karon diri sa among lugar pero dili na gid siya katong mga original nga baylan nga among nailhan kay sao na gani mga namatida namo kaniya sa una kun naay mga mangayo niyag tabang patambal kanang maglingkod-lingkod sa bintana kalit lang nga naay mutunol niya og mga bukot sa mga bagon kanang mga pangtambal nga mga klase sa mga tanom niya natoy mga insidente usahay nga layo ra dito
mga igsuon sa iyang asawa among uyuan nga mahibalo siya nga naay nahitabo, naay nagsakit. So moingon ra na siya namo nga moadto siya kay naay nagkinahanglan sa iyang tabang. So sa akong obserbasyon mao toy usa sa nailhanaw. So motong hinungdan nga sukad sa pagkamatay niya wala na gimilaing kapilian. Hangtod pod nga may abot sa panahon nga naanay nagsangyaw sa pulong sa Ginoo niya among na realize og natimbang-timbang pod nga wala man say kalainan gawa sa pag-ila sa Ginoo. So makonsiderar pod namo nga kami pod tong mga sumusunod niya sa lahi na pod nga paagi sa ministeryo kung sa iya tradisyonal kami kining sa pang-espiritual na pod nga pamaagi sa lahi nga sistema sa pagdumala. Dito among balay sa una payag. Nga diri pa namatay among amahan. Nga kaning lubiha, niya man makalimtan kay anti panahon nga pagabas ng amahan para balay. Ako ang mga magulang ato naglaag-laag na nagtago-tago na kay bukat laputon. Kay dito sa liyo. Pero sa kagirana ingon among amahan nga unyang gabi aming madungog di lang mo magsaba unya sayo mo mga tulog. Kami pod nga mga bata atong panahon na kay bot namong matuman sa amahan pod naklamanon man mi. Mga buotan nitong panahon na. Sayo minatulog mga alas 5 pa to naghilom nami. Yung mga bandang alas 6 o alas 7 gabi nakadog naming na ay maglagubo. So kini nga lapitan lubikan lapitan. Pagkabuntag nakita na namo tong mga kahoy nga mga haligi, mga tugas ng mga haligi nga gihapot sa mga amigo sa amahan. Otong usa sa among pamatuod nga katong among amahan. Kuan gyud to. Bailan ba nga hangtod karon wala pa amo nakita nga nakatupong siya ha. So kana gyud ako ang di makalimtan. Kibali makapamatuod gid ka nga nagay abyan kaniadto. Kami gyud nga nakasaksi pa sa katakos tong among amahan. Kaingon gyud mi nga tinuod gyud nga naay mga dili makita sa normal nga tawo, mahimong ika-amigo sa mga dili pod normal nga klase sa pagkatao pareha sa tong among amahan o saka giila pod nga maayo nga baylan. Tungod adto nasayran ni saysay ni Papa ni Mudungdong nga usa sa mga talagsaon nga nahitabo nga dili makita nga mga tao ang mitabang paghakot sa mga bugat kaing haligi nga idalas diri sa mga tugas to nga kahoy kanang size for size ang kadako unya ang kataas niya 24 feet ang kataas sa iyang indog unya wag ito hagui sa normal nga tao sa paghakot na kay lisod man kaayo ang pagdala diri ug katong mga talagsaon niyang mga abilidad gyud nga kami mismo nakasaksi kun sa ka talagsaon di ay labi na katong mga karaan nga mga tao di ba to karaan pa kaayo pilay pa mo edad niya tong pagkamatay nga siguro mga 40 kapin pa man siguro karon siguro tingali maabot sa mga 80 anyos o sobra pa mga nabintang nga na. Oo. Sana gyud ko makasaksi kay na namang kay buot adto. Gani kanang napay panahon nga maglakaw to sa dalan na ay mga dagkong halas maglabay inig katapad na muluko dayon sa dalan ang halas. Nya iyang kuhiton. Na asa po na ako na-obserbahan tong di ingon ni Papa nimo kanang nagdingkod ra siya sa bangko tingala ko kay nagdawat man si bintana nga walay tao di ato yung gidawat niya nga mga binandol nga mga gamot sa kahoy tambal kanya kaning dapita diha na nga ubos na dako nga kahoy dihan gana na bunol nga naay mag-uli diha nga katong kabayo nga mag-agi sa among balay nga mingon na among amahan nga pagsakanan mo kay nanay mo agi nya matigdan namo nga tinuod jud kana may magbahihi ang kabayo nya diha moabot atong kahoy gitumba man to na imbis kay natumba na pagkabas na dili naman madaog pila ka sinso naguba adto kunya ang nagpatumba pod namatay pod Mga buwak to. Pati sa inyong pamilya walay makalapas sa nagabuak ang iyang mga tambal katong mga botilya nga gagmay nga walay taklob so makain ko bang imposible namunga ang mga kahoy sulod mo to na nga buak kay kung sa amo pa na nga pinulungan kanang nasa guba baan napayungan mo to na guba to ang iyang kuan doon nagsugod na to nga nag-anam-anam na sa gluya nya labi na ang mong isa ka magulang at nga lalaki
nag-eskwela. Taas maguto sa pangandoy og edukasyon sa amo gyud. Kami tanan na ami mga tagsa-tagsa na iyang gusto makampot. Ako ang gusto niya kuno mahimong pulis. Na si Mama ni Gandhi ang gusto maestra man siguro. Kuan. Papa ni Mudongdong kay maayo man sa art. Engineer ang gusto ana niya. Sa una taas kay ito pangandoy para namo. Motong mo tingala raman gani mi sa una sila di masaksi na sila nga kung mo ato tong among magulang sa eskwelahan kay bungka man to nag-eskwela makuot ra na siya mga bulsa daghan tog mga kwarta nga kanang mga pilit na niya pagkadayon na niya kamatay na siya gisulti nga di na masabot ang iyang istorya gani kay nato siya gipanglubong nga kwarta kung mga kita niya sa labi sa una nato iya panglubong nakato mga hatag sa iya kung kanang naman siya sa mga pahalipay sa iyang mga tinambal kay bisag asar man ko na sumabot manambar na siya ay panghatag sa iya motong iyang gipang tago-tago para sa paedukar lagi sa eskwela kay gumagito iyang gusto siguro nakakuan siya kung unsay importante sa edukasyon kuan para sa iya so kuan gyud nga makaingon di ba nga talagsaon ang iyang abilidad gyud tingali wala pod wala pod tingali gitugot sa Ginoo nga adto ako taas pang proseso wala man namo na tuman tong among mga gipangandoy niya para sa amo at least man lang diri mi sa among mga pod o diri na pod mi sa nakapanganak si Bradongdong kung man niya ang tulo ka anak rek na lang og si Ay sa ako pod si Renan si Ryan nakahuman na si Langka na lang si Ramram nakahuman na pod sa inyo diri mga tag-as na po mga grado mga bata so sayarang cycle ba sa kinabuhi kanang karon dili pa matuman pero posible nga naa na sa mga epekto katong gidamgo ba nimo nga dili matinood pa karon pero posible matinood na sa imong sunod na henerasyon kini diri mao ni diri ang gitukuran sa pinakaunang simbahan sa Mamanwa kay ang diri sa Magubani mao ni ang first Mamanwa nga mga Kristohanon nga nasilong sa General Baptist nga pagtulunan diri namo gibutang simbahan dito pong dapita ka mong balay dito nagsugod sa open work pa lang diha sa mong balay kini diri to nga mao ni among basketbolan balibulan among dulaanan so diha mi diri mi lingaw kaayo sa unang mga panahon makumpara nako ang kalainan sa karon o sa una makaingon gid ko nga lisod na balikan ang kasaysayan kaniadto puno sa kalinaw puno sa kalipay labaw sa tanan layo gyud sa mga kasamok ug mga parehas karon nga mga kalamidad nga nasinati Panahon sa inyong pagkabata kaniadto unsa po'y pangandoy ninyo nga naa kaninyo niadtong panahona dili sayon nga mga panglantaw mga pangandoy nga natawo tungod kay nakita mo ginamo kung unsa kalisod ang pagpuyo nga layo sa lugar although buhong siya abundansya pero makumparar man gud namo labi na tong panahon nga makadta naming patag ang kalainan so nangandoy mi nga maka pantay man lang o makaparehas man lang sa mga tao sa katilingban nga among naobserbahan so nang naningkamot pud mi sa kalayo sa eskwelahan siguro makabat og mga 5 kilometro o sobra pa ang among sakasakahon buntag hapon para lang nga maka-eskwela kay nagtuo mi nga ang edukasyon pod may usa sa mga pamaagi aron pagpaangat sa matang sa kinabuhi ug mao po nay pundasyon po namo nga dito mi nagsugod sa usa sa akong kaugalingon nga makaingon ko nga kung moabot ang panahon nga mahimo kong amahan ako gyung paningkamutan nga ang akong naagian nga mga sakripisyo mga alantoson sa kinabuhi dili na maagian sa akong mga anak ug itudlo ko ni nako sa akong maabot nga mga anak kaninyo nga kung ingana pod ang inyong nasinati nga kakulangon nga ako nahatag tungod sa nasunod po nako sa akong mga ginikanan maningkamot pod mo para nga ang kalisod nga inyong nasinati dili na masinatian sa inyong mga anak pohon. Unsa pod kalisod ang inyong kasinatian sa una pag-eskwela labi na una mo diri sa kabukiran naggikan padong sa inyong eskwelahan ug unsa kalayo Dili gid basta-basta para nako labi na nga nagdako ko nga ang among gigamit nga sinultihan minamanwara gyud pag-eskwela nako bisag pagpalit maglisod kog palit kay di ko ka bawog unsay mga pangalan sa Binisaya nga pangalan anang mga palitonon kaduha kining kakapoy among masinati buntag hapon labi na og ting-ulan wala pay kalsada sa una dito sa ubos
sa diya midaplin sa danaw moagi kung panahon sa tingdako sa tubig. Usahay mo eskwela pud mi nga walay balon. Labi na kay layo gikan diri, napagyapon to sa bukid pag bukid naman diri, pero dito pagyapon sa bukid ang among mga uma. Nya ang among balon kani usahay mo balon ni anang mga sinugbang nga kamuti, sinugbang nga saging, papagani kwarta. Kay lisod pud sa una ang pangwarta diri kay ang gisaligan sa among mga ginikanan kiniramang lubi. Nga di man kada adlaw magkupras, tagtulo man kabulan. So mga eskwela mi nga walay balon nga kwarta. Tingadto ang kalisod gyud di basta-basta sa amo nga parte kaniadto. Amot ko makalahutay ba ang mga bagong sumusunod karon. Mo gani to nga pag eskwela nako grade 1, ang akong sinilas nga grade 1 pa ko, nasuot pa nako pagka grade 3 ang akong sinilas kay wala dayon na bugto og dali, dugay na hilis kay mugikan mi diri, siyempre akong bitbiton kay dangog man among dalan paingon dito sa eskwelahan. Suoton nako ang akong sinilas dito na duol na sa eskwelahan. Niya pag saka na po na balik, pag aksyon na mong saka, bitbito na po na sinilas. Hangtod maabot sa balay, na pag abot sa balay, suksok dito sa atop. Mo nang akong sinilas grade 1 pa ko, nasuot pa na ako hangtod na grade 3 na ko. So ingana ka lisod ang among kahimtang sa una diri sa labi na tong nang eskwela. Ya tong nag high school, dito na sa lain nga mga lugar. So nagkaasa-asa na lang para lang makapadayon sa pag-eskwela. Kaabot gani kog Bukidnon kami ni Brad Dongdong nakaabot ni Bukidnon. Dito mi nag-eskwela og tiwas sa Bible School kay lagi tungod sa kalisod sa kahimtang. So paningkamot lang para nga makabot pud tong mga pangandoy nga bisan sa hinahinay nga paagi, ginagmay nga paagi makakabuot sa mga gitinguha nga gustong kabuoton. Kumusta man po ang mga panahon nga katong nag-eskwela ka sa Bible School sa Bukidnon, ilabi na layo-layo gyud sa imong mga gigikanan? Makaingon ko nga mao gid to nga time pod ang pinaka survival nga sitwasyon sa akong kinabuhi nga kundi pa lang siguro kon determinado niya akong gituuhan gyud nga gitawag ko sa Ginoo pod para mahimong pastor. Di gyud ko ka-survive adto. Kay gani pa tungod lagi kay nahimong dinalian ang akong paglakaw dito, murag hinanali nga desisyon nga wa na man ko'y laing kapaingnan, di na ko maka-eskwela college, di na ko maka padayon pa sa unsa may akong gusto mga pangandoy sa kinabuhi. Na gidasig pud ko sa among pastor nga mo eskwela Bible School. So muto nakaabot ko dito. Gani pa atong higayuna nga ay mga time nga akong inahan mo padala anang napamantoy mga papel nga 5 pesos kaniadto, 10 pesos kaniadto. Mura na iyang isulod og sobre nga naisulat. Na di man parehas karon nga nanay mga GCash, nanay mga LBC, nanay mga pamaagi sa pagpadala nga sayon nga communication. Na wala na pay cellphone sa una. So say mo abot dito ang iyang pinadala nga tag 10 pesos, tag abtan pag 2 ka bulan, 3 ka bulan. Napaganiti time nga mutanan na gikayo kay iyang gipadala nga kwarta nako nga 20 pesos. Hangtod nga nakauli na lang ko diri, wa pa nako madawat dito. So gidala na pud sa among missionary, pabalik diri kay iyang gihatag sa ako ang 20 pesos. Graduate na ko sa Bible School ni atong higayuna. So nga na kalisod. Nya gani pa, mi graduate ko nga nanghulam ra kog barong sa akong classmate, nanghulam ra ko og bago nga karsoni sa akong classmate kay walay kapalit. Sulod sa 3 ka tuig wa na magid ko naka balik-balik og kuan saon nga makapadayon ko. So determinasyon gyud. Para lang gituohan nato nga basin sa ingana nga paagi gamiton sa Ginoo aron pagtuman sa mga gitinguha labi na sa mga desire sa atong kasing-kasing gyud. Unsa po hinungdan nga nakababa mo nga kining diri nga lugar nga gitawag Nyug Mangubani, diri naman gid mo nahimugso, diri na mo namuyo, diri na mo nagdako. Unsa nahitabo nga nakababa naman dito sa atong gimutangan karon nga mao ang Dinarawan? Sa wa pa may makaabot sa Dinarawan, nagagi-agi pa mi og mga komunidad nga among gipuy-an. Usa gyud to sa sinugdanan katong siyempre ulitaw na ko atong nga time ang panginabuhi lagi diri kay lubi raman sumuto na ni palad midto Santiago na kuan mi anang apil-apil mi anang pamulawan niya halos tanan mga lalaki walay nabilin diri gawas atong among usa ka igagaw nga mao'y nabilin diri nga gipatay ra pod sa bana sa among igagaw niya tungod sa kahadlok sa mga babae nga nabilin atong higayuna mura man og nawad-an to sa maayong panimuot katong tao nga nakapatay sa amo ra pod nga first cousin motong nang lugsong sila sa ubos kay nahadlok sila tingali makaingon ko nga
parte sa kasaysayan sa kinabuhi nga usahay ng dili nimo damhon nga panghitabo nga sa imong pagtuo, usa ka sakit nga klase sa panghitabo, pero usa po di ay sa mga pamaagi para luwason katong mas daghan. Kaya ang nahitabo atong higayuna 1984 tong naglugsong nami, igo-igo po nga nanguli mi diri kay para pangitao namo tong nagpatay sa among igaagaw. Mi abot katong pinakakusog nga bagyo, katong bagyong Nitang 1984 nga pinakakusog nga bagyo. Nya katong mga balay namo nga gipuy-an diring lugara, ang mga balay diri tanan gyud hapla gyud sila. Kuang gyud pati mga tanom, mga lubi, mga saging namo halos wala nagi makita nga dahon tungod sa kakusog ato nga bagyo. Natanom sa una-una nga kung naan mi atong pangapanahon na diri, kung wala tong nahitabo nga gipatay ang among igaagaw sa bana ra pud sa among igaagaw, nga wala man lugsong tong mga kababayan nga bilin diri, posible nga daghan ang mga matay adto nga panahon na kay sentro magin diri. Nya sugod adto nakarecover ang mga tanom, siguro moabot og mga 5 o 7 ka tuig adi sir pa makarecover ang mga lubi, nakabalik og maayong bunga. So wala mi laing nahimo nga kahimtang para nga makasurvive mi. Dito mi nanimuyo ang mga daplin sa Danau. So tungod kay dili man pud lagi kay og lingon nga yuta ang gipuy-an, labi na panahon moabot ang eleksyon, usahay na ano na nga batasan na nang gitawag nga nobot-ibot. So naningkamot mi nga makapuyo mi og sa komunidad kay lagi lisod na mobalik sa Magubani tungod sa kahimtang sa pagpuyo. Nahinayak na pud ang mga bata nga nang eskwela na. So dito na nagsugod nga nangandoy na pud nga mopuyo na lang dito sa patag nga dapit. So hangtod pagligid sa mga panahon, nakaila ko sa mga kadakuan nato, gobernador, panahon ni Gobernador Angel natong higayuna, mo to hinungdan pod nga nakapalit og yuta niya nang gitawag og sitio Dinarawan karon. Unsa man po yung mga ikaingon nimo nga bad experience nimo kaniadto labi na sa mga isikot tag diskriminasyon? Di basta-basta. Pagsugod pa lang namo pag-eskwela kaniadto, to akong na experience sa una usay manguli mi nga nanay mga bukol ang mga kilay, mandugo na mga kamot na mga bukol usay. Sige kitag away, sinumbagay kay tungod lagi pag-abot pa namo sa di pa mi kaabot gani sulod sa sentro mismo sa baryo kang eskwela mi nganlan nami og kongking. Sungugo nami naana po din mga kongking. So dili basta-basta hangtod nga ang pag-ila sa mga tao nato mga panahon na murag dili patas ba. So kay ngong gikusong ko galingon nga daghang panahon nga nagmahay ko nga sa kadaghan sa tao ining kalibutan na sa kadaghang klase ba sa tao sa kalibutan. Nganon diri pag ko na tao ani nga klase sa kaliwatan. Nganon diri pag ko na tao aning mga atong mga ginikanan nga ana ang kahimtang anong wala naman lang ko na tao nga dito ko sa mga anak kong dato, mga Amerikano o sa padiha nga mga klase mga tao na tao na sa una-una tungod sa grabe nga mga diskriminasyon. Nya isa pa ang ilang pagtratar kaniadto. Dili gyud nato makita gid ang patas nga pagserbisyo kay kun ay mga benepisyo sa ngay muon kuan na lang gyud kanang kinaluoy na lang gyud usay maabtan pa kun tingali manubra na. So mao gina siya ang nakita namo nga kalainan. Although karon na apa man gihapon pero dili na gyud pareha sa una, labi na ang mga tribus pagkaron mga edukado na nakakuha na po sa ang mga posisyon, so, lahi na ang ilang pagtanaw. Pero kaniadto grabe gyud ang diskriminasyon nga mo na sinabi. Unsa pa explanation nimo about anang pagtawag nila kanato nga mga tribong mamanwa nga kungking, dili ba kana angay dapat? Mo na siya naman ana mo nga sakit nga mga madawat nato nga mga pag-BI-BI. So dili man gud siya haom sa tinuod nga reaksyon, pagtagad. Makita man gud nato ang reaksyon ba sa mga tao mosulti ana. Ikaduha, dili man gid siya conqueror gyud o hisgutan gid nato kay kungking man gyud, word for words man gid nang ilang gigamit nga kungking. Kanang kungking baliktad ra pud na sa katong mga kingkong. Kanang aliwas ba kanang dako nga unggoy nga tay mukaon man kani ng tao gihala man kani namo na sa among tribo nga namo nagkumagat. So dito gyud mo na pinakasakit ba nga tan-awon nimo nga sobra gyud ang mga panglait, mga pagtamay kay ikumpara ka anang mapili maayo nga klase sa hayop nga butang sa kalibutan. So hayop ang pagtan-aw nato ana. So dili siya basta-basta nga diskriminasyon gyud kung tan-aw. Sa imong mga naabot karon, naba na sa imong mga gidamgo kaniadto hangtod karon
Gituuhan ba nimo ni nga maabot sa imong kinabuhi? Makaingon gyud ko nga bisag sa damgo wala ko magtuo nga makaabot ni sa akong kinabuhi. Sa mga sitwasyon nga ako na sinati kaniadto, kung dili pa lang tungod kay nasayod na ko nga ang Ginoo, dili gyud mo pasagad sa kinabuhi sa katao. Labi na dito na ko na-realize ng usa ka prinsipyo nga ang Ginoo gyud matinud-anon sa mga taong matinud-anon sa niya. Kay sa tinuod lang wa ko nagdahom nga nakaabot ta ini ani labi na atong posisyon karon nga nakaabot ang probinsya isip board member. Nagsugod ko sa hagit kaniadto niadtong niabot sa punto nga grabe ang diskriminasyon o niya ang mga kaigsuonan katong ako na isgutan nga mga komunidad nga naapektuhan sa dako nga bagyo, walay kapuy-an, natawo sa kung nahuna katong hagit nga hangtod anusa nga magpabilin nga ingon ani ang kahimtang sa mga tao. Nya kinsa may mulihok para namo. Nya kun dili karon anus apaman. Ug kun dili sila kinsa pa man. So dito nagsugod, may apil kong sugod sa pagpangandidato sa konsyal sa barangay. So dito nga nagsugod nga nakalambigi ta og mga opisyal sa gobyerno, nakatulay ta og mga tao hangtod nga gikaila nato ang gobernador. Nya tungod sa gipakita po nato nga kasinsiro sa pagpangatungdanan hangtod nga sa pila ka higayon nga gipili ko isip konsihal naka angkon ta og usa sa mga pinakaas nga buto kay gani pakasagaran gyud numero 1 kita nga konsihal hangtod nga nakita ang atong mga paningkamot nahimo tang isbi sa lungsod sa Bongga nga nagarepresentar sa mga IP nya dili pagid paigo kita nila ang atong mga pagkugi mo tong gisaligan ta nga mahimong provincial board member nga nagrepresentar sa atong mga tribo kani pa dili pa man gani sila unta gusto nga buhian ko kay gusto pa nilang ipadayon pero na may mga kasabutan kinahanglan po natong sundon o tumanon so mo to makaingon gid ko nga bisag sa damgo wa gid ko magdahom pero ang usa lang sa taong una kanang prinsipyo nga kung naa kay ipugas naa gid kay anihon ora gid na ang akong paruganan. Hi.